ako jud gi-try ako best nga all throughout the review season kay ma-consistent gid ko, like at least sa usa ka adlaw kay makatuon ko og mga isa ka system or usa ka topic nga full on ma-review gid nako. And kanang sa pag-balance nako kay na during the review season na times nga na ako'y na-sacrifice nga mga family gatherings, nga mga tapok with family, with friends, nga gibalibaran nako kay ako jud gi-put gid akong self nga kaning review nga time kas-ara ni mahappen. And dapat kas-ara jud siya mahitabo. So karon na ko makabalibad kay arong puhon mo kuan na siya, mabalik na siya nako. So although na sacrifices, wala gapon ako kalimting nga kanang more rest. Ang para nako ang pinaka-importante gud sa pagtuon man gud para dili ka ma-burn out kay more rest gid ka. Like if ningon mo lawas nga marag dili sa ta magpalabig tuon karon kay marag dili na masud sa utok. Ayaw i-beat up imself nga dapat jud magtuon ingana mo pahuway jud ko magtanaw ko kay drama, mag TikTok ko, ingana para ano ako ang stress. And even days before sa actual nga board exam, nag-karaoke pa mi sa ko friends para mapagawas ang stress. Ingana like karaoke 1 hour, ingana wala na mo gi-deprive ang myself nga mupahuway pa nagsa. Pero if both to naon ako the past few months sa whole review season, ang days gid nga magdatuon ko kay longer gid siya, and I try to be consistent gid as possible. And I'm very happy karon nga ni pay off ra gid siya ang tanan. Ako sir kay same with everyone. Number 1 gid si Lord. Like niya gid ko nagkuha gid og strength and guidance gid all throughout the review season. Like digid ko motuo nga dili nga mabuhat ni nako tanan if dili tungod niya gid. And then sunod kay ang akong family, akong parents, si mama, si papa, ug akong ate, like grabe gid kay sila kay support nako, grabe sila kay salig nako, akong mga auntie ug uncle, akong lola, everyone, like sa mga days nga kanang mawad-an jud ko pag-asa nga feel ko magdigid nako kaya nga mutap nga na pero sila kay grabe gid sila, like tako siya sila kayog salig gid nako nga mutap jud ko miski ako karon feeling gid ako dili pero sila gid kay grabe gid sila kayo push na ko gid. So thankful kay ko nila, like sila gid akong support system ever since. Then sunod kay ako ang friends, like thankful kay ko sa akong friends all throughout college, all throughout the review season. Like dili gid na ako mabuhat tanan kung dili tungod nila, ilahang guidance, ang ilahang knowledge. I'm really grateful to be surrounded with very smart friends gid. And dako gid kayo sila tabang nako nga ni-grow gid ko as a person na silang akong kuyog. So I'm very happy karon nga na-achieve na mo mga dreams together karon nga RNs na gid me. So all throughout the review season, I'm very happy and blessed nga na ako'y people gid nga very very supportive and wala gi undang o guide nako and pray para nako para karon nga board exam. Mariel, Ma'am Mariel, kumusta man no? Na-cancel ang exam atong November 4 o sa may epektuhan ni sa imuha dayon na-epektuhan ba usab ka sa bagyong Tino usab? Sa amuang gistayhan sa kong ate Sir kay wala ra siya na bahaan during sa bagyo. Naman mi sa city proper ga stay then katong the night before sa board exam ko ta supposedly November 4 kay kuan na gid ko adto. Anxious na gid ko adto para sa board exam para ugma unta kay hibaw ko nga bati jud ang panahon, mahadlok man gud ko unang alang bagyo nga kusog ug hangin gali sir kay taga Bohol man ko sir. Then kanang pag-odat medyo kog na trauma to sir ba kusog kay hangin unya ang bagyong Tino ato nga time ang iyang hangin kay merg mutimo gali so meron akong nakulbaan pero wala pa man nag-announce ang PRC ato nga time. So ako gitry ako best nga okay basin madayon matug ko ingana pero wala jud ko nakatug, makadungog ko sa hangin sa gawas. And then if ever nadayon to ato nga night, murag mentally dili jud ko ready para adto gyud
unta niya mo to nga katong pagka-announce sa PRC, pagkakadlawon naman siguro to sila ni-announce nga ma-move kay kapasalamat ko nga ma-move kay di ko ka-imagine gyud if nadayon to ang tanan students mo biyahe na ay mga places nga nabaha like dili lisod jud siya kayo sir nya mo to nga although na delay siya for 2 days pagkaugma pagbalita sa Tino nga ingat to ka grabe ang effect sa Tino sa Cebu sa tanan nga nabahaan mapog na anxious gihapon nga madayon siya even though na delay siya for pila ka days kay nag-think ko sa mga people nga naapektuhan sir ba pero na-push gapon siya pag November 6 ato nga time kay wala rami na apektuhan sa kuryente nga nawala sa among stayhan sa kuate tubig nabalik ra siya so prepare ako ato para sa katong new date para sa PRC na board exam so mo to ako experience during the Bagyong Tino sir.